pagka grabe yun. Baga yung naong, bisag usawan pa mo nagtanaw mga higala, ka maayo yun, bitayo no eh. Violente man tawag mga una-una, no? Pero di man na nato buhaton. Pero sagda na itong una-una, maayo yun, bitayon, nila tiguhon. Yung daga na to sa Pilipinas. Unsa may mahimo sa mga tao? Unsa may mahimo na to? Nga kita, we're supposed to be supreme because we're the sovereign people. Kana sila, mga sulugoon lang. Pero atong gihatagan og gahom. Gihatagan na to gahom. Kanang gahom nila na nagagikan kanato. Ugwa pa na sila tugyanin na to gahom, parihara na sila natugod. Ordinary yung tao. Of course, na may engineer, mutahod man ta na kay nantiguhan, na doctors. Kani-kaniya na tao nga kalma kayo, nasa salbahis, lain-lain og imahe ang tao ba. Pero when it comes to having an authority, kana sila nagagikan kanato. Kita'y mitugyan na namang authority ngadto kanila. Unya, duaan lang na nila, binuangan lang ta, kaminos good. Unsa may mong isulti na, kaminos man na. Sa dihang miabot na yun, gi-address na nila ang elephant in the room kay sige sila investigate kunuhay ana sa mga contractors. Wa gyud moabot sa nga ni Martin Romualdez. Sadang gihinganlan na sugod ang mga nagpaluyo, gihinganlan na guna wa tagda. Gibutyag naman na ni Sara Duterte nga ang magbuot sa General Appropriations Act duha ra man ka tawo. Si Martin Romualdez naman ug si Saldico. Wa man tagda tong istorya. May tagad ato mga DDS raman. Pero sa dihang di na gyud matabang og tabon-tabon. Saldico. Pag-abot gyud sa punto nga dalo na patambungan na si Romualdez, mo na gihunong. Igsomo naman. Ilang gusto nga exercise kuno og parliamentary kuan kanang sa titawag nila ni kaning respeto ba? Respetuan na to ang laing chamber. So di nila ipatawag kanilang voluntary. Mo voluntary og pakita dito dili tawgon. Courtesy, parliamentary courtesy. Which wa na nila buhata sa pag tawag nila sa vice presidente. There was no courtesy. Salbahes manggani. Why respeto ang mga nangutana sa vice presidente? There was no semblance of parliamentary courtesy. Pero ang pagpatawag ni Martin Romualdez, dili sila si Ping Lacson mo kuno kay parliamentary courtesy. Di naman mapugngan. So may resign siya. Hayan naman si Martin Romualdez, milarga. Ito na po sa Amerika, mga higala. Kay magpatambal. Tanaw harago kung sa ka di ka masuko juga magpatambal kung sa mga ato mga doktor din sa Pilipinas, mga bugo. Nga, ang mga Amerikano gani, anhin naman mga eskwela. Anhin na po eskwelahon lang mga anak sa Pilipinas. Kadaghang mga laking mga doktor din sa ato niya. Muadtog yung Amerika kay high blood.
Si Saldi ko, gauna-una dito. Kay taas ang blood pressure. Kana si Aram o kontratista pa na si Aram o kongresma pa na si Aram Ines, ilargan na sa Amerika. Kay high blood pressure man. High blood kunimik. Pagka grabe yun. Baga yung naong bisag usaon pa nimo nagtanaw mga higala ka maayo gyud bitayon eh. Violente man taog mga una-una no pero di man na nato buhaton. Pero pasagda na tong una-una sus maayo gyud bitayon bitaw ni latiguhon. Wala to na sa Amerika. Ang pangutana, balik ba ka to? Magpalamig to dito. What nga mo hilom ta din eh. Mo kalma ba ang temperamento sa mga tao may tungod anang pangurakot sa gobyerno. Unya, sa diyang gi tanaw na gyud nagmaayo pobida mga higala, mga senador nga wa maningog wa mo balaka. Kadto mga sabaan nga senador ba? Si Grispo. Hilo man. Uy, paghiling pa, bilyon masad ang insertion. Kada si Hontiveros, pupida. Una ang mga organized nga mga grupo, kana mga komunista, publikar din sila og support ni Hontiveros. Ikaubam na nila. Dapat i-abolish ng party list mga higala kay giapusuhan na. Appeal good sila ng mga pangurakot sa gobyerno. Unya, ang ilang sanginlan taong bayan, kanang taong bayan giabusuhan gyud nga term. Taong bayan man na. The general population, madlang people. Ang madlang people. Taong bayan. Mura sila og kunuhay nagdasting og sa katawhan ba. Di mauwaw. Baga yung naongsan. Nga di ra ba na maglinguli. Asus, di na mo. Naamag na sa ilahang pamphlet ba. Propaganda. Na guideline o kung saan. Guidelines nga ilang tumanon. Sa una pa na, back in the Jesus, panahon pa lang kiraang mga komunista. Mao Zedong, sila si Stalin, ug ang ilang mga gingsakupan. Maay kay sila oy. Kato si Mao Zedong, ako tong gi-adapt ang iyang management style. Conquer the countryside and choke the city. Nagkatawa na Ms. Tami Osmeña ini kay mo. Iya mo siyang namo siya yang gi-apply sa nga kanang prinsipyo or taktika ni Mao Zedong. Ako sad ni share sa ko sa ako sad mi adapt ako sa usa sa iyang taktika. Conquer the countryside, choke the city.